Nasikpatan sa mga residente ang gingong alimpos o water spout sa kadagatan sa isla sa Camotes nitong Biyernes sa hapon. Unsa ka ang hinungdan ni ini? Kaya itong siren sa report ni Luan May Rondina. Sa video nga kuha sa college student nga si Shailoni Jean Rania nga taga San Francisco Camotes, makita ang water spout o alimpos nga nimutang sa kadagatan sa lungsod sa San Francisco ug sa lungsod sa Poro. Kato nga time kay medyo cloudy bitaw siya pero init kaayo. Nya ga sigig dugdug. Then kato na time kay naram ko sud sa balay niya nibong man ko nga ang mga tao ba kay marisagit bitaw nga buhawi daw. Matod ni Shailoni, nahimutang ang ilang balay haduol sa Baywalk sa San Francisco, busa bisan kun wa siya mopaduol sa dagat, nakuhaan niya og hulagway og video ang water spout nga matod niya milanat og mga 5 minutos. Wala ra hinon gikatahong nakamugna og kadaot ang maong water spout, apan may pipila matod pa nga nangahadlok nga nakakita niini. Wala gyud noon pero ang uban tao you know na nagpanik sad. Matod ni Engineer Mark Gales, weather specialist sa Pag-asa Visayas, nga niadtong Biyernes sa 1:38 sa hapon, nakapagawa sila og thunderstorm advisory habig sa sugod ug Katmon. Samtang laing thunderstorm advisory na usab ang gipagawa sa Pag-asa Visayas pagka alas 2:44 sa hapon nga naglakip na sa mga lungsod sa Sugod, Carmen ug sa mga coastal barangay sa Katmon. Sa ito nakita sa itong radar, natin nakita na offshore o sa dagat nga thunderstorm na most likely mo ni nag-cause sa katuang water spout or katuang buhawi sa dagat. Aside sa intense na ulan, tag-as yun siya og chance na magka-tornado. And also, this also indicates na naadji mga baga gina clouds. So possible, if matunan taan kaning level sa reflectivity possible na ay mga hail po diri nga side. Matod sa Pag-asa, kaya naa paghihapon ang hanging habagat, posible paghihapong masinati ang mga thunderstorm matag karon ug unya. Uban ni Godfrey Rillian, Luan May Rondina, GMA Regional TV Live.